DXDC Radyoman Report. Gitakdang muserbisyo ang dul-an 500,000 ka mga magtutudlo sa tibuok Pilipinas sa umaabot nga barangay ang Sangguniang Kabataan elections kan BSK-ETF 2023. Gitambungan sa Department of Education kan DepEd, kaalayon ng Commission on Elections kan COMELEC, Philippine National Police kan PNP, Armed Forces of the Philippines kan AFP o the Philippine Coast Guard sa multi-agency send-off turnover ceremony aron ipakita ang kinatibuk-ang pwersa nga moalagad karong nga piniliay. Pinasikad sa DepEd Memorandum 63 Series of 2023, gitukod sa buhatan ang 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Election Task Force kon BSK-ETF. Isip panaad nga sila muhatag og saktong impormasyon og tabang tactical og legal alang sa mga magtutudlong o serbisyo karong Oktubre 30. Naglusad usab ang DepEd og National Orientation og Training aron masigurong aduna'y igong kaalam ang mga miyembro sa task force sa mga pamaagi paunsa malampuson nga malihok ang eleksyon. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman IV Paridot, Tatak, RMN! RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.